Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 20 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 13, versikulo 1 ngadto sa 9. Niya nagihapong adlaw bibiya si Jesus sa balay ug milingkod sa daplin sa lanaw. Unya, tungod sa daghan kaayong mga tao nga mialirong kaniya, may sakay siya sa usa ka sakayan. Milingkod siya didto samtang ang mga tao nagtindog sa daplin sa lanaw. May gamit siya mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Mingon siya, may usa ka tao miadto sa uma aron pagbugas. Sa pagsabod niya sa binhi, adunay nahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipanuka kini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon og nanurok dayon kay jutay raman og dili lawom ang yuta niini. Apan sa pagsubang na sa adlaw, nalaos ang bag-ong nanurok og kay wala man makagamot pag-ayo. Nangalaya dayon kini. Ang uban nga binhi didto nahulog sa dapit sa mga tunokong sagbot. Nanubo ang mga tunokong sagbot og gilupig ang mga bag-ong tanom, ug ang uban nahulog sa maayong yuta ug namunga. May namunga ug balig usa ka gatos kapilo kaysa natanom. Ang uban balig 60 kapilo ug ang uban balig 30 kapilo. Ug miingon si Jesus, busa kon aduna kamoy dalunggan pamati. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.